Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang espesyal nga pagpanimbaya sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr. sa Lawis, New Look ug sa akong mga kabatch sa Liberation Institute nga naminaw karon. Alang sa kasayuran sa tanan, batch 1997 ko sa LI. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga buhat kapitulo 14 bersikulo 1 hangtod sa 7. Ang giingon diri: Didto sa Iconio nanulod si Pablo ug si Bernabe sa sinagoga sa mga Hudiyo ug nagwali busa daghang mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo nga nahimong mga magtutuo. Apan gihulhugan sa mga Hudiyo nga wala motuo ang mga dili Hudiyo nga nakabig sa tinuuhang Hudaismo aron masilag sila sa mga kaigsuunan. Nagpabilin didto ang mga apostoles sulod sa taas nga panahon. Sa walay kahadlok nagwali sila mahitungod sa Ginoo ug ang Ginoo nagmatuod nga ang ilang mensahe mahitungod sa iyang grasya tinuod gayod pinaagi sa paghatag kanila gahom sa pagbuhat og mga milagro ug mga katingalahang butang. Apan ang mga tawo sa syudad nagkabahin. Ang uban midapig sa mga Hudiyo ug ang uban sa mga apostoles. Unya ang mga Hudiyo ug ang mga dili Hudiyo kauban sa ilang mga pangulo nagkauyon sa pagpanamastamas ug pagbato sa mga apostoles. Sa pagkahibalo sa mga apostoles niini, nangagiw sila didto sa Listra ug sa Derbe nga mga syudad sa Lycaonia ug ngadto sa kasikbit nga kayutaan ug didto giwali nila ang maayong balita. Niadtong miaging semana mga kahigalaan atong nakatunan nga ang ebanghelyo una sa tanan dali rang mamatikdan. Ikaduha, ang ebanghelyo usab makapasuko sa mga daotang katawhan. Ug ikatulo, ang ebanghelyo pagadawaton lamang sa mga piniling katawhan sa Dios alang sa kinabuhing dayon. Kini nga mga kamatuoran mao ang diving board sa mensahe nato ning takna sa kahaponon. Adunay duha ka punto ang atong pagpamalandong karon. Una, ang kinaiyahan sa pagmantala sa ebanghelyo. Ikaduha, ang resulta sa pagmantala sa ebanghelyo. Mudangat na kita sa unang punto, ang kinaiyahan sa pagmantala sa ebanghelyo. Apan sa dili pa nato ipasabot kung unsa gayud ang kinaiyahan sa pagmantala sa ebanghelyo, ato unang sabton ang sipyat nga tinuuhan mahitungod sa pagmantala sa ebanghelyo. Unsa man kini? Well, mga kaigsuunan, ang pagmantala sa ebanghelyo dili susama sa pagpamaligya
ug pag-advertise og mga produkto. Dili kini marketing, dili kini advertisement. Tinuod nga kinahanglang ayuhon usab sa magwalali ang pagpresentar sa ebanghelyo, apan ang pagmantala sa ebanghelyo dili gayod marketing. Unsa man di ay ang marketing? Well, makarelate kaayo niini ang mga kahigalaan nato nga anaa sa pagpamaligya og mga produkto sa merkado ug sa mga bus terminals. Ang marketing naglangkob og packaging o repackaging sa produkto aron nindot tan-awon alang sa mga customers. Kanang mga namaligya og nangka sa mga terminal, maayo gayud kaayo sila muputos sa mga nangka nga hinagpat nga murag daghan kay tan-awon bisag pila ra ka lusok ang sulod sa cellophane. Apan ang pagmantala sa ebanghelyo, mga kahigalaan, dili susama sa marketing. Kay sa tinuod lang, bisag unsaon nato pag-package ang mensahe sa ebanghelyo aron mahimong nindot sa igdulungog sa mga naminaw, ang kamatuoran nagpabilin nga ang ebanghelyo makapasuko gayod sa mga dili magtotoo. Paminawan ninyo ang bersikulo 2 sa atong teksto. Ang giingon dire, apan gihulhugan sa mga Hudiyo nga wala mutuo ang mga dili Hudiyo nga magtutuo sa Judahismo aron masilag sila sa mga kaigsuunan. Unsa may atong makita dinhi? Si Pablo nagani ang gawali. Ug maayo gayud kaayo muwali si Pablo, maayo kaayong mupasabot. Apan nasuko gihapon kaayo ang mga unbelievers nga nakapamati sa iyang wali. Kay sa tinuod lang, mga kahigalaan, ang mga dili magtutuo nga wala tanduga sa Ginoo ang kasing-kasing, dili gayod makaanto sa pagpamati sa kamatuoran. Mo-react gayod sila. Tinuod, adunay mga times nga diplomatic sila, respectful rapod sila, apan kung aduna gayoy tsansa, andam gayud sila sa pagsupak sa ebanghelyo ug sa pagpakaulaw ug pagpasakit sa mga magwalali sa ebanghelyo. Kay ngano man, tungod kay ang ebanghelyo sakit kaayong paminawon sa mga makasasala. Kung i-expose sa magwalali ang ilang mga kasalanan, muinit gayud dayon ang ilang ulo ug musukol batok sa magwalali. Kung i-expose ang mini nga pagtulunan ang sipyat nga tinuuhan, ikasuko gayud kini sa mga katawhan kung wala tanduga sa Ginoo ang ilang kasing-kasing, kung wala abrihi sa Ginoo ang ilang hunahuna aron ilang masabtan ang kamatuoran. Apan dili kana ang reaksyon sa mga tawo sa mga mini nga magwalali. Daghan man kayong mga mini nga magwalali sa atong kapanahunan karon. Tanawa si Kibuloy nga nag-angkon nga siya kuno ang appointed Son of God alang sa mga hintil. Iyag yung giangkon nga siya kuno Ginoo. Siya kuno si Jesus alang sa mga hintil. Naabay na suko kang Kibuloy? Wala. Mukatawa lang ang mga tawo sa iyang mga ilusyon. Apan dili gayud sila masilag kaniya. Ngano man, tungod kay dili man sakit paminawon ang mga pagtulunan sa mga mini nga magwalali. Nakabase raman kasagara sa mga tuo-tuo ug mga claims, mga swerte-swerte ug uban pa. Ug tungod kay ang mga tawo matuo-tuohon man gyud, moingon ra pud sila og wala man poy mawala nato kun mutuo lang ta. Apan tungod kay ang ebanghelyo nagkondenar man sa sala sa mga katawhan ug nagmantala mahitungod sa balaan nga Dios nga maghuhukom ug nagpasabot nga ang tanang mga tawo nahailalom sa tunglo sa Dios gumikan sa sala ug nga kinahanglan silang maghinulsol ug mudangup kang Hesus alang sa kaluwasan. Mangriak gayud sila. Moingon sila, nganong hilabtanon man mo, pasagdahi rami. Dili susama sa tuo-tuo nga pwede ra silang moingon nga, well, there's no harm in believing. Ang mensahe sa ebanghelyo, mga kaigsuunan, lahi ra gayud, tungod kay mutuliso kini sa ilang konsensya. Sa tinuod lang,
dogmatic kaayo ang mensahe sa Ebanghelyo. Ang buti pasabot ni ining dogmatic, authoritative, final, absolute. Nganong nakaingon man ko nga dogmatic kaayo ang mensahe sa Ebanghelyo? Well, dili di ay dogmatic ang giingon ni Jesus nga walay makaadto sa amahan kung dili moagi kanako. Walay makaadto sa amahan kung dili moagi kang Jesus. So ang buti pasabot, exclusive gayod. Wala na ilain. Ang giingon sa Buhat Kapitulo 4, versikulo 12, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kang Jesus. So dili kini makaplagan sa lain. Makaplagan lamang diha kang Jesus. Kay dinhi sa kalibutan, wala na ilaing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. So usbon ko mga kahigalaan, exclusive gayod, dogmatic. Si Jesus lamang wala nailain. Dogmatic gayod kaayo ang pagtulunan sa Ebanghelyo. Walay luna ang pag-ingon nga, bisag unsay imong tinuuhan, basta sincero ka lang. Dios ra gihapon ang kapadulngan. Mga kahigalaan, dili gayod kana tinuod. Si Jesus lamang ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili pinaagi kaniya. Juan Kapitulo 14, versikulo 6. Gani miingon si Pablo sa basahon sa Galacia nga, kung dunay magwali, bisag kami o mga anghel nga sukwahi sa ginawali na kaninyo, let him be accursed, pagatungluhon siya. Buti pasabot, the gospel of Jesus Christ is really exclusive. It is one and the same gospel. There is no other gospel. Ug tungod kay dogmatic man ang Ebanghelyo, nagsugo kini sa mga katawhan nga mutalikod sa ilang mga hiwi nga tinuuhan mahitungod sa kaluwasan. Dili gusto ang Ginoo og kompetensya. Kinahanglang talikdan sa mga katawhan ang ilang inimbento ug minugna nga mga pamaagi sa kaluwasan. Unsa man kining mga inimbento ug minugna nga pamaagi sa kaluwasan? Well, sama sa mga pag-ampo alang sa mga patay. Wala gyud na sa Biblia nga iampo nato ang mga patay aron sila maluwas. Unsa pa? Kining mga pagpenitensya, pagpaanto sa kaugalingon, iawat na lang kuno makuha-kuhaan ang ilang sala. Mga inimbento kini nga wala gyud kini intawon gitudlo sa Biblia. Wala gayud. Kining mga butanga kinahanglang isalikway o kinahanglang ang usa ka tawo musalig lamang sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo. Ingon nga igo na alang sa kapasayloan sa tanantang mga kasalanan. Ang dugo ni Jesus ang nagtagbaw sa hustisya sa Dios. Dili ang atong mga sakripisyo, mga panaad, mga panata ug bisag unsa pa. Kinahanglang talikdan ug undangan gayod sa mga katawhan ang pagsalig sa ilang kaugalingong pagkamaayo, pagkabuutan alang sa ilang kaluwasan. Ug kinahanglang ibalhin nila ang ilang pagsalig kang Jesus lamang alang sa ilang kaluwasan. Si Jesus lamang ang bugtong Dios ug manluluwas sa mga makasasala nga susama kanato. Tinuod mga kahigalaan, ang Ebanghelyo dogmatic gayod. Mao nga makapasuko kini sa mga katawhan. Gawas na lang kung ablihan sa Ginoo ang ilang kasing-kasing. Mao nga sa pagmantala sa Ebanghelyo, we proclaim the gospel as it is. We are not concerned with advertising the gospel to make it more appealing to people. We just preach the gospel simply and plainly, no more, no less. Samtang tinuod nga dili nato lamu-lamuon ang pagwali sa Ebanghelyo, apan wala kita magsalig sa abilidad sa pastor sa pagwali alang sa bunga sa pulong sa Ginoo. Ang giingon sa bersikulo 1 sa atong teksto,
Paul and Barnabas spoke in such a manner. Unsa may but pasabot ni ining in such a manner. Ang but ipasabot ni ini mga kahigalaan, nagwali sila uban sa gahom sa balaang espiritu. Wala sila misulay sa pag-repackage sa ebanghelyo aron maanindot kini sa igdulungog sa mga tao. Instead, ila kining giwali nga maisugon uban sa gahom sa balaang espiritu. Ug gihatag sa Ginoo kanila ang bunga sa ilang pagpaningkamot ni adtong lugara. Ug alang kanako mga kahigalaan, tataw gayud kaayo ang prinsipyo ni ining tanan. Ang positibo nga pagsanong sa mga katawhan sa mensahe sa ebanghelyo wala nagaagad sa estilo sa pagwali sa pastor, kundili sa pagpanglihok sa gahom sa balaang espiritu. Ug mausab kini ang akong pagampo karon nga samtang nagwali kita dinhi sa kahanginan, ang balaang espiritu magapanlihok sa kasing-kasing ug hunahuna sa mga tigpaminaw karon. Sa bersikulo 2 sa atong teksto, nakita nato nga adunay mga pag-alkontra sa mga pagwali ni Pablo ug ni Bernabe. Apan atong mabasa sa bersikulo 3 nga nagpabilin didto ang mga apostoles sulod sa taas nga panahon sa walay kahadlok, nagwali sila mahitungod sa Ginoo ug ang Ginoo nagmatuod nga ang ilang mensahe mahitungod sa iyang grasya tinuod gayud, pinaagi sa paghatag kanila gahom sa pagbuhat ug mga milagro ug mga katingalahang butang. So imbis nga musurrender si Pablo ug si Barnabas gumikan sa mga pag-alkontra, ila hinuong giatubang ang mga pagpanlutos nga maisugon. Tinuod nga giingon ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 3 that he proclaimed the gospel in weakness and in fear and in so much trembling. Apan sa susamang higayon, aduna usab siya'y kaisog tungod kay ang Dios nga nagmugna sa ebanghelyo labing gamhanan sa ngatanan. Karon, gipasidunggan sa Dios ang pagsalig ni Pablo ug ni Bernabe sa balaang espiritu, pinaagi sa paghatag nila og katakos nga makamugna og mga katingalahang butang. Mo kini giingon sa bersikulo 3. Gikan sa Ginoo kadtong maong katakos. Ang pangutana, gihatag ba usab sa Dios kanato karon sa atong panahon karon ang katakos sa pagbuhat og milagro? Ang tubag mga kahigalaan, wala na. Tungod kay temporaryo lamang kadto nga gasa sa kapanahunan sa mga apostoles. Pero sa atong panahon karon, wala na. Gani atong mabasa sa Book of Philippians nga si Epaphroditus nga kauban ni Pablo nagsakit og grabe kaayo nga balatian nga hapit unta niyang ikamatay. Apan wala man siya pandungi ni Pablo sa iyang mga kamot aron milagroso siya nga maayo. Bali, naayo lang siya naturally without any instant miracles involved. Sa atong kapanahunan karon, nagmugna pa ba ang Ginoo og mga milagro sama sa kaayuhan sa grabe kaayo nga mga balatian? Well, the safest way to answer that question is God still heals sicknesses and diseases not by means of supposed miraculous works of some gifted persons, but in response to the prayers of His people. Nag-ayo gihapon ang Dios og mga balatian karon, isip tubag sa mga pangaliya sa iyang mga katawhan. Ug dugang pa, syempre, milagro gayud kaayo kung adunay makasasala nga gitandog sa Ginoo ang ilang kasing-kasing, naghinulsol sa iyang mga sala, nakadawat sa grasya sa Ginoo sa kaluwasan, ug nakabaton og kabag-uhan sa kinabuhi. Milagro gayud kaayo nga ang mga palahubog, sugarol, makighilawason, madinumtanon ug uban pa mabag-o ug magkinabuhi ng balaan.
Ug mao gayud kini ang mahitabo sa tanang tinuod nga makaila sa Ginoo. Bisan pa kanimo higala kun muduol ka lang sa atong Ginoong Hesukristo. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, ang bunga sa pagmantala sa Ebanghelyo. Unsa man ang bunga sa pagmantala sa Ebanghelyo? Well, sumala sa atong teksto, adunay pipila nga mituo, ug ang kadaghanan wala mituo. Some believed, but the majority rejected the gospel message. Dili na ta makuratan ani, mga kahigalaan. Tungod kay si Jesus na gayud mismo ang nagpahibalo kanato nga huot kuno ang pultahan padulong sa langit ug jutay ra ang nakasulod niini. Apan luag ang ganghaan padulong sa kalaglagan ug daghan ang nakasulod niini. Mateo kapitulo 7 bersikulo 13 hangtod sa 14. Atong basahon ang giingon sa ikaduhang Korinto kapitulo 2 bersikulo 15 ug 16. Mahitungod sa pagwali sa Ebanghelyo. Ang giingon diri, kay sama kita sa alimyon sa insenso nga gisunog ni Kristo alang sa Dios. Mga limyon kini ngadto sa mga linuwas ug niadtong nangalaglag. Alang niadtong nangalaglag mao kini ang baho nga makamatay. Apan niadtong ginaluwas mao kini ang kahumot nga makapabuhi. Busa kinsa man ang takos sa maong buhat. Ang Ebanghelyo, mga kahigalaan, makapabahin gayod sa mga katawhan. Ug tungod kay ang Ebanghelyo mas hait pa man kaysa espada nga duha ang sulab. Hait kaayo kini nga mubahin sa mga katawhan sa tibuok kalibutan sa duha ka bahin, magtutuo ug dili magtutuo. Apan mas daghan gayod ang dili magtutuo kaysa mga magtutuo, usbon ko, mas daghan ang unbelievers kaysa mga believers. Hinaot nga mahaapil kamo, mga kahigalaan, sa jutay nga hugpong sa mga magtutuo. Lapad kaayo ang dalan padulong sa kalaglagan ug daghan ang nagasunod niini. Lapad kaayo, buti pasabot, sayon ra kaayo ang dalan. Anaa gihapon ang mga bisyo, mga kaulag, mga kahakog ug uban pa. Apan relihiyoso gihapon kuno sila. Mao kini ang mga simbahan nga okay lang ang pagpakasala. Miyembro gihapon sila sa maong relihiyosong kahugpungan. Luag lagi kaayo, sayon ra kaayo. Sukwahi sa dalan padulong sa kahimayaan nga sigpit ug lisod kaayo, tungod kay dalan man kini sa pagkabalaan ug daghan ang dili ganahan niini. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Alang sa mga magtutuo, dili na kita kinahanglan pang matingala kung makasinati kita og mga panglutos sa atong pagsangyaw sa Ebanghelyo. Si Jesus na gayud mismo ang nagpahibalo kanato sa Juan kapitulo 19 that the world will hate you without a cause. Kung gidumtan sa mga katawhan si Jesus mismo, dumtan usab nila ang mga disipulo ni Jesus. Busa magpadayon lang kita sa pagmantala sa Ebanghelyo, taliwala sa mga paglutos nga atong masinatian. Adunay korona nga nagpaabot kanato kung kita magpabiling matinud-anon sa pagpangalagad sa Ginoo. Alang sa mga dili magtutuo, baliktad ang mahitabo sa adlaw sa paghukom. Kung nagmalampuson ang mga katawhan sa pagpanlutos sa mga katawhan sa Ginoo sa atong panahon karon, baliktad gayud kaayo ang mahitabo sa adlaw sa paghukom. Tungod kay si Kristo nga ilang gisalikway o gitamay, maoy mulingkod sa iyang trono, isip maghuhukom sa tibuok kalibutan. Ug muhukom kanila ug mutambog kanila sa walay katapusan nga pag-antos didto sa impyerno. God's people will ultimately be victorious. Pamalandungi kini higala.
Dili gayud ikaw makapildi sa atong Ginoo. Wise lang gayud kaayo nga mo-surrender ka sa atong Ginoong Hesukristo. Maghinulsol sa imong mga sala ug mudangop kang Hesus alang sa imong kaluwasan. Muluwas si Hesus. Dili siya mubalibad sa tanang muduol kaniya. Busa duol kang Hesus karon higala. Samtang aduna kapay higayon. Ugma basin ug wala na. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausap pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ug mga adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro ug ni Conchita hangad sa Unidos. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa kanyang kapatawaran at tawang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 4. Sa atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus, nga mao'y maghukom sa tanang tao, buhi o patay, tungod kay mubalik man siya aron paghari. Awhagon ko ikaw, pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayod. Daniha, badlunga, dasiga ug tudloi uban sa pagpailob ang mga tao. Muabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Ang ila na hinuong gusto, mauna lang ang ilang sundon ug magtawag silang daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Dili na sila mamati sa kamatuoran, kundili sa mga tinumutumo nga mga sugilanon. Apan kinahanglan nga magpugong ka kanunay sa imong kaugalingon. Antusa ang mga kasakitan. Buhata ang katungdanan sa usa ka magwawali sa maayong balita. Ug tumana ang imong buluhaton ingon nga sulugoon sa Dios. Kay bahin kanako, miabot na ang takna nga ihalad ako ngadto sa Dios.
panahon na nga mubiya ako ni ining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan. Ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto niyang adlaw iganti kanako sa Ginoo, ang matarong nga maghuhukom. Og kini dili kanako lamang kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.